Sa ka. Saya-sayang mga araw. Tuwing kulit mo, mga hindi napapasawa. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Zel. Sa dili pa nakusugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga nag-uluhan, Kabilang Buhay. Ay, salamat kay kusog ang signal sa internet. Mag-ilis ko og profile, be. Ay, kini. Kini mo akong gamiton. Maayo ni kay bago pa nga picture. Unsa man ka, Zel? Dili pa ka matog. Ay, ona lang la. Mag-Facebook sa ako. Ayaw pala gamit anang imong cellphone, ha? Kina para ba kay klase ugma? Hola. Hala. Na may ni-comment sa akong profile. Dins ang iyang name. Ako ning replyan, be. Unsa man kang orasa na to gabi eh. Mga 10 p.m. naman tula. Uy, kadugay ba nimong natog? Nagsige na sad kag duwa-duwa sa imong cellphone, no? Wa man gud la. Naa lang ko'y bago nga friend sa Facebook og nagchat-chat mi. Mao ba? Mm. Nahala, sige na, pangandam na. Ano dili ka malate sa imong klase? Ay, salamat. Kaya managi ko sa akong mga assignment. Ay, mag-Facebook sa akong kadiyot, eh. Sa di pa ko matuog. Uy, hala. Ni-message mo di si Deans na ako. Di, akong replyan, bi. Oh. Uy. Nanawag siya. Hi, sir. Ayaw pag-share na ako eh. Unsa man di ako itawag nimo? Migo na lang. Niya, magmiga na lang sa kunim. Ah, sige. Ah, taga dinte kami ka. Taga Aloginsan. Aluginsan Cebu? Mm. Uy, duldor di ta kay taga South masag ko. Pero di ako sa Saudi. Aw, mao ba? Ah, sa may lingaw ni mo ron. Nag-eskwela. Pagtanaw og eskwela ha, para sa atong future. Ug churo eh. Joke lang bitaw. Amin nimo, gwapa kay ka. Salamat sa pagdaig ha. Okay na nimo miga kung tawag-tawagan ti ka o chatan ti ka. Okay ra uy. Busy naman kaayo pa ng imong cellphone, Zel. Unsa man imo nang uyab ang pirmi nimong ga-chat? Dili lula uy. Ako ra ning amigo. Aw, kung mag-uyab-uyab gani ka, kanang tarong nga lalaki, ha? Oh, lola. Kumusta man ka? Okay ra. Naunta ko isulti nimo miga. Unsa man amigo? Unya, di ka masuko. Dili lagi. Unsa man na? I love you. Oh. Dins. Mao ni tinuod, Zel. Sa sige natong chat-chat o tawag-tawag, nagugma naman ko nimo. Dins. May chance ka ako nimo, Zel? Mutukan lang sa kunin mo tinuod Dins ha. Ganahan man sa kunin mo. Kun mo na, di mo na kong gisugot. Oh, Dins. Salamat, Zel. I love you. I love you too. Uy, may uyab na di ay ka. Oh, Lola. Mao din ang permi kang busy. Hain man na ron. Doa sa Saudi la. Kumusta, love? Oh, love? Oh, love. Wala gusto na akong atong taganay. Unsa man, okay ra nimo nga mag-love ko nimo? Okay ra, uy. Nice. Okay. Uy, kuan diay. Happy ta magkita. Ha? Mo pauli na ka diri sa Pinas? Yes, love. Kay human naman ang akong kontrata diri. Maayo hinuon na ron. Magkita na kita sa personal. Lagi, kay gusto na sa ko makakita nimo. Pero sa ka mo uli? Magpaibaw raw niya ko nimo. Hala. Pila naman ron adlaw nga. Wa na mo message si Dins na ako. Ah, so ayan ako contact eh. Salamat intawon nga na-contact ka na ko, love. Naunsa day ka? Pasensya na, love, ha. Naa ko'y problema. Unsa di problema nimo, love? Kuan, may gitago ko nimo. Ha? Unsa man na? Dili ka kamalain ako kung may bawo ka. Unsa lagi na? Love, may anak ko. Minyo ka? No, dili ko minyo. May ka-live-in lang ko. O, may usa mi ka anak. Pero nagbuwag na mi. Nganong wa man kamusulti nako bahin ini? Nganong gipaabot pa man nimo nga madutlan ako pag-ayon nimo? Sorry kay love, ha. Nga, wag ko musulti nimo bahin sa matuod ng pagkatao. Hinaot nga makadawat ka nako. Sorry kayo. Hinaot nga imo ko mapasaylo. Love ti ka, Dins. Mao ba sa iloon ti ka? Salamat, love. Basta ha, buwag naman ka mas inahan sa imong anak. Oh, love, buwag kami. Ug tuwa man kay niya ang among anak. Basta kay nagsulti ka na ko sa tinuod ha. Oo, lagi. Og kuan eh, sa sunod adlaw, muli na ko diya sa Pinas. Kay gusto na sa ko makakita nimo. Ah, sige. Paabot lang ti ka. Ha? Naa ka sa inyo? Oh, love. Anaon ti ka, ha? Ah, sige. Ah, i-chat ako ang address ha, kung asang amo. Noon sa ko eh. Nakulbaan man ko nga nalipay nga magkita na mi didit. Zel, ikaw ni? Ako in town ni. Mas gwapa man ka sa personal. Ikaw gyud. Ah, natuto sa amo na kay ipailati ka sa akong apuhan. La, akong uyab si Dins. Maayong adlaw, Lola. Maayog adlaw. Mao ni ang imong uyab, Zel, nga dito sa Saudi. Oh, Lola. Unsa man. Ulitaw ka do. O Lola, ulitaw ko. Maayo hinuon. Panggaa intaw ning akong apo ha. Ayaw intaw ni ubinuangi. Ako na isaad, Lola. Maayo. Mananghid ko nimo, Lola, nga manuri mi si Zel. Na sige. Basta ang pingi gid intaw ng akong apo. Asa di namang laag, love? At wala tas Toledo, love. Aron sulit ang atong laag. Okay, love. Unsa man? Galingaw ra ka sa atong laag? Lingaw, uy. Sig asa na lagutan na abot gud. Love, Ah. Unsa man? unsa ko nimo ka, love? Love ta kaayo ka, Dins. Salamat. Ako? Love di ka, pero nahadlok. Tukan. Nahadlok ko nga makakita kag lain din eh. Kung mabalik na unya ko dito sa laing nasod. Love, ayaw ka balaka. Dili mahitabo nga magbinuang ko nimo. Promise? Promise. Pagaksa ko sa pinangga eh. I love you. I love you too. Pila naman ron kasi mana nga. Wa na magpakita si Dins nako. Unsa man kinahitabo niya? Kumusta, love? Naunsa di ka, love? Nganong karon pa man ka nagpakita nako? Sorry kay love ah. Nabisi lang ko. Mao ba? Unsa man imong gikabisihan? Nanglaag man gumisa ko mga barkada. Ah, Ah, sige. Mubawi ra ko nimo pohon. Unsa naman, Zel? Nagbuwag na mo sa imong uyab. Wa man, Lola. O niya hain man ron? Nga wa naman ko makakita nga ni anhi siya. Ay, nabisi lang tingali la. Ah, si Dins maning ni-chat na ako. Ugbag ko ni iyang account. Unsa din nahitabo nimo? Nganong wala man ka magpakita na ako? O ganun bag man imong account? Sorry kay love ha. Nahack man gud ang akong account gud maong nagbuhat lang kog bag-o. Kano sa man ka mo ari diri sa amo? Mutong araw niya ko diha, love. Grabe naman sa disdenso eh. Tulo naman kabuan, wa man gyud siya magpakita na ako. Oh, Ayo! Ayo! Zel! Niya ang imong uyab, oy! Ni si Dins. Ngano napakita pa man ka nako? Sorry kay love ha. Sa ako magod nga. Nabisi mong kuko uban sa akong mabarkada. Bisan asal mi na abot nga magdasa mong mga motor. Nalingaw ka kauban sa imong mga barkada. Samtang ako guol kayo nga nagsiguna-huna nimo kung asa ka. Sorry kay love. Dili na ko, Dins. Ha? Unsa di na ka? Dili na nako kaya ning atong sitwasyon. Oh, Mura lang kung dili nimo uyab. Usahay mahinumdum ka nako, usahay dili. Maong magbuwag na lang ta. Love, Ayaw na kog tahuga ana. di ba nahigugma man ka nako? Oh! Nahigugma ko nimo, Dins. Pero sakit kayo ning atong sitwasyon, oy. Eh, dili na nako kaya. Mao mas maayo pag ato na lang ning undangon. Oh, Zel! Pila na kabuwan ang nakalabay. Sukad nga nakabuwag ming Dins. Pero hangtod karon, wa pagyapon ko malimot niya. Naunsa man ko eh. Mura pa kog nahasol. Ah, gusto. Akong kontak ko na yung barkada. Mangumusta lang ko di Dins. Del, nanawag lagi ka. Mangumusta lang unta ko ni Dins. Wala ka mahibaw. Oh, ha? Namatay naman si Danes kay disgrasya sa motor. Part, mahimo ba? Ayaw ko pa kumidyag ingon, ana. Wa ko magkumidyaw, wa ko magginuang ni mo, Zel. Akadiyot ha, sinda di ko picture niya. Ay, kinuha ko. Si Danes kininiasuhan sa lukod. Patay na di ay siya. Danes, gano'n na hitabo maninimo. Nga naman, Danes. Sa sayang mga araw. Igo na lang kong nagpatuo sa akong luha sa akong nasayran nga patay na si Dins. Sa pagkakaron, nagpadayon lang gihapon ko sa akong pag-eskwela. Og inanay nang naka-move on sa nahitabo sa akong kinabuhi. Dinhi na lang kutob, og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power sa RMN. Mao kita mga higalang kaagi ni Zel nga taga Aluginsan, Cebu. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagulahan kabilang buhay.